Ang miagi ato nasayran, gipakaligo ni Rocky kang Luisa si Michelle aron humot kini sa iyang pagduol. Mikisi-kisi in taon si Michelle sa kahadlok og sa katugnaw. Balik sa bar, padayon nga nag-inom sila sa Virgie og Miko. Mga higala, anhitambahin na mo padayon sa laing sumpay ning atong sugidlanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia gipada. Tungod kay... Tungod kay... Unsa, miss? Tungod kay naa sa Bino ang kamatuuran. Unsa? Gusto ko mailhan kasi hingpit ni Kay. Unsa? Mao na gusto kong mahitabo ni Kay. Nga magkasuod ta. Abi magod ni mo. Wa man ko ko'y suod ni higala. Mao nga gusto ko nga magkasuod ta. Magbarkada ta. O magkaila-ila. Gani. Gusto na ko nga ikaw nga akong himuong bodyguard. Unsa? Ako gid, ma'am. Daoy nga nung ako man, ma'am. Mao lang. Nga na di ay, mahadlok di ka mo daog pusil? Uy, hala. Kung mabodyguard ko nimo, hatagan ko nimong putsel. Ay, natural. Unsa man mo sa pagpanalipod na ako kung dili ka magdaog pusil? Mao ba? Sige, sugot na lang ko at may bodyguard nimo. Yes! Yes! Kana ba? Ganahan ko nang dili ka magpalugip pa na ako. Unya, kano sa mo ko magsugod pagka-bodyguard nimo? Bisag karon dayon. Makasugod ka na. Maubitaw nga. Gianad na kang daan nga. Makasugod ka na din sa akong opisina. Pero ang bodyguard man ka ako. Ito lang ko sa gawas magbantay. Unsa man nimo pagkabantay? Kun dunay magbinuang nako. Kun adto pa kas gawas. Oo, di ay no. Oo, di ay ko. Lahi man day ko nga pagka-bodyguard, kaya anhig ko sud mabantay nimo. Oh, anhi ka sa sud. Uy, kakuyaw mo di ay. Mikay, mas kuyaw kun ato kas gawas magbantay. Unsa naman lang kun anhaagi sa bintana ang daotang tao nga gusto mo patay nako. O baka mulugos nako. Magsulti ta. Dikoy, no. Ha? Kinsa may ungo diri ba? Ikaw di ay, ungo man ka. Ikaw magkagtao. Dili lagi ko mukaon og tao. Sige na. Dali na, Michelle. Unsa man? Gusto ka nga muyak ka na sabko sa saw? Ayaw. Age. Ayaw dool. Ah. Hadlo mo kunin mo, God. Nganong mahadlok magan ako? Nga buutan man ko. Di mo nabuutan ang ungo, oy. Lahi man ko sa ubang ungo, Michelle. Buutan man ko. Tanawa, ha? Muyaka na lang sad ko dinhi sa sawg parihas nimo. Aron magkasulti ta, ha? Yaka sa bungo, ah. Dili lagi ko ungo. Ako ang imong pamanhunon. Nalimot ka? Waming bye. Bye.
Naa na sigaan ang imong kanta-kanta, Michelle. Tuod. Michelle? Hain man ang mapa nga imong gitaguan. Michelle, nakaila ka ba og mapa? Puto man na. Dili intaw na puto, Michelle. Mapa na nga gikan pa sa akong lolo. Og napasa sa akong papa. Og akong nasaw. Pero imo ning gida sa paglayas, di ba? Busa, kay ikaw man ang mida ini. Iuli ni nako. Ayaw ko kakantahi, Michelle! Sultihi ko kunhain ang mapa! Hain ang mapa, Michelle! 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 Hain ang mapa! Isulti itaw na ako kung hain ang mapa! Mapatay tamigin ka ni mong kanta-kanta, Michelle! Kriminal ka? Nakaila kag unsay kriminal? Kriminal ka! Di magipatay akong iring! Wa pa ko'y mahimo ni mo karon na! Michelle, ay ko pasok kay init na kayo ang akong kinahanglang mabalik na nako ang maong mapa. Aron ako ning matun-an. Kung asa ang bahandi nga akong kipangita, nakasabot ka? Ang bahandi nga gitaguan sa lolo, sa akong lolo. Panuway! Mugawason ako. Katigalig may naikan na ka! Badong! Unsa man, ha? Nabati ba nimo ang akong gisinggit sa sod? Maman! Mas! Maayo kun mauna. Sige, bantayi nga way makaduol diha. Gawas ta mong tulo ni Luisa og Virgin. Boss! Kalo nga panghuyab, matuon ko ni mo tarang. Dako ra kay kag babo. Wala, basta akong baba, di. Bantayan na lagi di mo. Marites naman kay ka, oy. Hilom. Pero, di. Nagunsa pa man sa suot sa opisina ni Ma'am Virgie si Mikay. Ganun, wala magin siya migawas. Hala ka, di. Basin dunay migawas. Unsa bigawas? Basin migawas, Oy. Nagawandog-wandog. Hala? Oy. Mika! Basta mo tayo mong inakuha. Ngano day, miss? Sabog na akong tiil. Mikay, naunsa ka? Nganong naghubog ka? Ay. Gano'n namin tahamang ka, ha? Gano'n man minimo i-apil na ng imong kahugpong? Hoy, kumutuha pa. Wala lang kong reklamo, good. Kay sugod ka ron ako ning bodyguard si Mikay, ha? Maun na. Bodyguard na ko gikan karon. Di ba, miss? Mao na. Huwag ka mong tanan. Lahos na mo sabay, okay? Ito na mong mga tug sa iyong kwarto. Yes! Mga tao nagbalik sa mong kwarto!
auto ni mo, miss? Ado na, nasa jeep sila si Tarag Allen. Sige na. Ako, asaban ko! Sa kanyang pinagkabayot! Lakaw daw! Pagkatang sa kalsada! Naoy! Ubay biyahe ron! Sige. Buutan ko karon. Kamong tanan, ato na lang mo sakay sa kong auto. Wa lagi man ni si Manang Luisa ron. Amo makatong supervisor. Aw! Mudahan na tinggal limpyo! Doon na siya importanteng giatiman sabay. Sige na, dali na mo. Mamauli na ta. Michelle? Uy, hala. Nakatug man ni siya ilawom sa lamisa. Unsa gyud ka ni siya, no? Gano kang kalit man lang ni siyang nabuang? Hain man gyud ka niya ibutang ang mapa nga gipangita ni Dong Roque. Ayaw, ma! Ayaw! Ma! Kidaman man ni siya na. Hoy, shush. Hey, Michelle, naunsa ka? Michelle! Ayaw! Oh. Naunsa man ang mata nimo? Nganong misiga man na? Nga naman, ma! Michelle? Nakaila ka na nako? Ang miagi ato na sayran, gihimong bodyguard ni Virgie si Miko aron masinati niya ang tinuod nga pagkataon niini. Samtang si Roque, misud na sa kwarto ni Michelle aron mangutana bahin sa mapa sa iyang katiguangan apan dili gyud magpahikap si Michelle kag Roque. Mao nga misurrender na si Roque ug migawas. Niya ang pagkakadlawon nada na gid ni Virgie sila si Miko. Balik ang Michelle, si Luisa na ang miatiman niya. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalidbutan. Musa Michelle sawat ang kaliban. Naunsa man ang mata nimo? Nganong misiga man na? Nga naman, ma! Michelle? Nakaila ka na nako? Maninaong man ka, ma! Ha? Nga naniwakwak man ka! Hoy! Wa ko mawakwak, Michelle, oy! Imo man gihapong kong mamagod! Oo man ka! Sagop ka sa tanas! Michelle! Hilom ha! Mabatian gani ka ni Rocky na. Basig masuko to. Nahinumdum pa ka sa una nga gitkulata ka niya kay dili nimo ihatag ang mapa? Mapa? Oh, mapa. Hain man gyud ang mapa. Mapa? O lagi mapa. Ang mapa sa iyang lolo sa lolo. Mapa? May pamatay! Kiahak mo siya. Uy, naunsa man yung taon ka, Michelle. Uy, nganong mukalit man lang yung taon kag kanta, uy! Huy! Ano ka nang? Gimanang nasad ko nimo. Nga mamaman ko nimo. Manong,
Ngayon to ice cream, bi. Uy, nakaila ka pag ice cream? Kaon ko ga ice cream. Nana, kamusta na? Oo, sige. Kuhaan ta kag ice cream pero sultihi ko kunhain ang mapa. Oba! O sige, magkuha kog ice cream ha. Tara na alasag ka. Kaya ito na maksasad ka, ha? Enjoy lang na siya kang. Kanalagi ko na yung maron Mikay. Understanding kay karon. Usa na lang nabili nga kung nabida sa akong life. Si Ate Ali na lang. Gibadlong na ta ka, ha? Ako di ay! Ay, taan na. Miapil na gyud si Mariposa nato. Hilam lagi mariposa. Paghuwat sa akong sinyas. Una ka mo tingog, Bitaw Mariposa, paghuwat sa sinya. Sige! Singkit mariposa, singkit! Yan lang si Miss Virgie nakamata. Miabot na ta. Hala, may gani kay miabot na ta. May gani kay doon na pa'y ice cream. Usa man naman. Ah, Ano makaon magag-ice cream nga? Kadlawon dako. ay, hala, dong Rocky, ko andong, oy, di man gud ni para ako, dong, para manini Michelle. Nangayo og ice cream si Michelle ug kadlawon dako. Oo, kay musulti naman kuno siya kung hain ang mapa kung makakaon na siyag ice cream. Usa. Ambi manang. Ako ihatag niya ng ice cream. Excited! Agad ko! Kamay naka-excited ni mo, tara. Ay, kahit dako naman sa tagbay! Sinayin na ng tinggal mo kay kadlaw na, ha? Ako'y maabli sa door! Abli! Ala! Nagbuot-buot na ay! Wa mapaabot sa kusinyas! Oy, kaya... Oy. Ni ana day mo? Hala! Ice cream! Nagkaon ka ga ice cream, kuya? Oy. Gabog naman ang ice cream, kuya. Kuan. Nahubog ko, Virgin, nahubog ko. Mao nga, mikaon kog ice cream. Oo ba? Kaon sa kubi. May mga kaon sa? Uhaw sab kog ice cream. Sir, okay, pwedeng mamuayo ko. Uhaw sad ko. Ayaw na. Nganong ni amning mga kaning tanang bayot, Virgin, ha? Ani sila mga tog, kuya? Kaya mahuman ang ilang ganti nga libreng pagpuyo din sa ato. Mao ba? Sige. Pangaon na lang mo sa kusina. Manang Luisa! Dong, ay nganong gitawag ko nimo, Dong? Manang, lakaw. Pakanaan ni silang tanan og ice cream. Kay giuhaw ko no silag ice cream. Oy, kompleto lagi mo ang mianhi din, he. Nga naman manang! Dili
Ha? Bitaw, miss na ka namo Manang Luisa. Ano nga naman kang balik dito sa bar? Nabisi lang. Ha? Yan sa kayot. Nagigamig-ham si Mariposa. Okay, tingog mariposa. May mo mga oras ng ice cream? Ha? Tuara. Dali mong tanan sa kusina, oy. Pero dili magkiat, ha? Ikaw, Miss Virgie. Miss mo kaon sab kag ice cream, miss? Dili na. Mag-inis na ako sa akong kwarto. Virgie, Kuya! Ano ako ko din sa akong kwarto? kinahanglan magsulti ta. Unsa man ato sultihan? Nganong gidaman nimo karon ang mga bayot, ha? Kuya, ako na ng bodyguard si Miko. Unsa? Pero, nganong gihimo man nimo siyang bodyguard? Nalimot ka? Nga niya si Michelle din, he? Base nangita na sila, Virgie. Good sila mangita, kuya. Titom gani mga bayot kay may trabaho sa club ganina. Mau ba? O niya, unsa man ang ilang mga lihok, ang ilang mga naong, nabalaka ba sila? Wa, gyud kuya. Happy na gid sila. Why na usab? Basig, dili gud sila kaila ng Michelle, uy. Ha? Basi musod lang si Michelle sa embay, kunwang mga bayot. Gawas pa kuya. Mas mayo man sa nga makita na to kanunay mga bayot. Aron basta't may bawat na silang kalihukan. Sige. Pero, ikaw ang magbantay anak nila, ha, Virgie? Kuya, nilis na mong ice cream, oh. Uy. Sige. Ihatod ko na ni Michelle dito sa bodega sa Loyo. Michelle? Niyan ang imong ice cream. Michelle, kada nang imong ice cream, oh. Ice cream? Oo, niyan ang imong ice cream. Michelle, nganong may katawa ka, ha? Kingkoy ka? Unsa? Ako! Kingkoy! Kingkoy man ka? Michelle, ay kung pasok, ha? Sige na. Kauna ining ice cream. Aron sultihan ako nimo kung hain ang mapa. Mapa? Oo. Kauna, sige. Aron sultihan ko nimo kung hain ang mapa. Mapa? Mapa? Mapa. Oo. Sultihi ko kung hain ang mapa. Mapa? Mapa? Tuasa! Hain ang mapa, Michelle! Ang miyagi ato na sayran, gidaman si Michelle og nagpaninggit sa iyang mama. Mao nga nagtuo si Luisa nga naulian na si Michelle. Apan, misimang ragyapon kini pagkalit og nangayo og ice cream. Pero si Rocky amida sa ice cream nga alang kang Michelle. Timing sab nga miabot ang mga bayot. Og nakita nila nga nagbitbit og ice cream si Rocky. Mao nga nangaon na lang sab sila. Si Rocky na ang sekreto nga miadto ka Michelle aron pagpakaon inig ice cream.
Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon, pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle Mapa? Mapa. Oo! Sultihi ko, kunhain ang mapa. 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 Tuwa sa... Hain ang mapa, Michelle. Tuwa sa CR. Unsa? Imong gibasa sa CR ang mapa? Dili mahimo. Hain mo ang mapa, ha, Michelle? Hain! Michelle! Imo ba kong gibinuangan, Michelle? Michelle! Imo kong gibinuangan, unsa? Unsa man? Nagsaligod ka, ha? Nga di ko makapahungaw sa akong kasuko nimo? Unsa? Ha? Michelle! Michelle, unsa man? Nagpabuang-buang ka lang ba? Panuway! Oy, naglahain naman nun akong tiyan sa ice cream, oy. Magsiyaro na ko. Unsa man imo pag-CR diha sa CR sa kusina? Nga nagunaon naman ang bayot nga maripo sa pagsuot. Na may CR sa gawas sa bahay diha sa Luyo. Lakaw, ato na rito pag CR. Sige, lain yun akong tiyan. Hala! Kalain sa bayot nga! Unsa man tayo sumpay mo sa imong gisulti? Moingon unta ko og bayot nga fake. Kung gilahos pa to nimo, piti na sad ko. Laino ni buti oy. Sa distag kay kano. Ganahan ka nga mutsabaw ko. Dili bayo. Ganahan lang kong mudukol o mga bayot ka sobra katanga. Sobra na sagat eh. Kanang sobra katanga. Dul-dul naman as buang. Mingaw ng kawasbay. Sa marunong lampas putahan. Akong liliit ko kinsa ng lampas putahan. Si Boss Rocky ba nagsugi milagaw sa niyo? Padoong siyang musod sa pultahan sa bahay. Di ba ito sigikan? Anong mura mo ito siyang nasuko? Busa mong gwapo, Rocky! Nana sa kamulusot diha! Ngano man day, ha? Di ko mahimong musod bisan haing pultahan, ha? Kukuan! Dito manggod ka ganina sa sala! Unya! Nganong day kung dito ko, ha? Tuan na, nakalisod na ka. Walong! Nag-jogging tayo ka, boss, amang gwapo mo? Nganong nangutan naman ka? Sige, tubaga. Ganahan mo sa ko nga mag-jogging. Pwede mo ba kung jogging yung obras na mong gwapo? Nganong muuban man ka, ha? Juan, ako'y tigpahin sa imong singot. Tula! Mutrapo ka? Nganong katawa man katara? Tuan na. Nakalingkawas na unta. Kukuan ka na!
Uy, Oh, Mikay? Diin kagikan? Ay, nagpahungaw ko sa kong gibati, boss, among gwapo, ay. Unsay nagpahungaw? Dito ko sa CR sa Luyo, kay puno man ang CR din sa suod. Ganina ra ka dito? Taod-taod na, sugod sa lawas. Unsa may imong nakita sa luyo, ha? Bongbong sa CR, boss, among gwapo, ha. Bisakit mo akong tiyan, uy, among gwapo, mao nga, nagdali ko CR. Lain na lagi, uy, murag yung pambot nga akong tiyan, ay. Mao ba? Ulagi among gwapo. Lain na lagi sa pamati na ko sa kong lawas lagi. Okay. Salamat ka na abot kami, kay. Natabang ko ni mo sa siga sa mata ni boss among gwapo. Sige ko kag mata, boss among gwapo! otro ka traidor. Aray! Gimanang pa dyan ko niyo, gimanang pa. Ang unang hapak para sa imong kasumbongir. Ang ikaduha kay gimanang ko niyo, sip-sip kang dako. Saman. Matingog ka pa? Dili na! Yehey! Nanalain na bagulo, ano? Dali na mo, mga tuog na ta. Iwa tayo tuog. Michelle, dali na. Kaon na. Di ko kaon. Sa? Hindi ka man mo kaon? Labad man ako, oo. Milabad ng imong okay. Di ka man mo kaon. Di lagi ko kaon, uy. Sige. Ibutang ko na lang ni dinhi. Ang mapa? Naghiskot ka na sa mapa. Hain man gyud di ay, ha, Michelle? Di ko magsaba. Usap ka. Di magiging ko makatuog. Di gimuwas kong nahuna ang naong ni Boss Roque. Nga suko kayo. Nga migawas sa kwarto sa bodega sa Luyo. Kung sa hapon, magpahangin ko na ko sa gawas. Gusto, magpahangin ko sa gawas. Sumangil ko nga mag-exercise ko nung ay din sa Luyo. Naaraan ng bodega o ni Boss Roque ang akong una-una. Sab kay na diha. Nagkapasapot ni Boss Roque. Budagan ko nung ay ko dito. Ay! Dawi! Kuyawan lang tanin mo si Roy. Mangga. Kuan, magdagandagan. Ano ma? Hangin-hangin, mangga. Unsa? Hangin-hangin nga. Arumain at ang akong kaugatan. Hato ra! Hato mangan hangan! Ha? Hato mangan hangan! Unsa? Hato mangan! Sulti, oy. Kisa na imongan. Tala nga! Manong! Unsa? Manong! Uy, manong! Uy, manong! Ganun di man pwede dagandagan din sa Luyo. Haya manguna na! Maling hangi! Unsa? Mangutang ko? Di man ko mangutang, mudagar naman ko. Hindi mahimo. Ay, kakang! Uy,
Anong gitiunan ko ni mo imong armas ni mo, ha? Ay, mangon, ana. Ha, guingo, ngutang, ha? Lakaw na, ha? Oo, oy, relax lang, oy. Ayaw pa ni unog armas. Unsa? Gitiunan kag armas, Mikay? Hulagi. Dili pa suru-suruyan ang luyo sa bahay. Mamusil ang ho. Mao ba? Mano ka, no? Unsa niyo yung hungan? Ay da, naikaon sa luyo sa bahay. Ay, kawan ko. Oy, asa ka bayot, oy, mariposa, balik dire. Napatay. Kasi namatay! Si Mariposa, kung makabatig kaon mo dagan dayon. Ay, asa man ang kaon? Tuwa ko na sa luyo. Makaon sa ko! Ang pagbayot ka. Nga naman! Di ko na mapaganon, Mikay! Hala, buto-buto. Ay! Yes! Na nagpabutang kwitis! Dili rong kwites. Asa ba tayo ron? Pistola. Pistola! Sa miyaging yugto ni Sugilano na tulasayran, bisan giunsa nilag pangutana si Michelle kung hain ang mapa, wa gid sila'y nakuha kay libog man kay kini nga ikasulti. Unya na ng pagkagabi, migawa si Miko og miadto sa luyo. Apan gibabagan siya ni Badong, mao nga bibalik na lang siya sa agi. Unya ang bayot nga Mariposa ang iyang gisultihan nga gikan siya sa luyo kay dunay kaon didto. Midagan ang bayot aron makaon. Karon mga higala, ani tambahin na mo padayon sa laing sumpay ng atong Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Gipadayon pa Musa Michelle. Nga naman! Di ko na mapaganon, Mikay! Hala, buto-buto. Ay! Yes! Na nagpabutang kwitis! Dili rong kwites. Asa ba tayo ron? Pistola. Pistola! Hala, uy! Pusil ron? Kinsa ba kay gipusil? Dili ba kasi Mariposa ang gipusil? Wala. Doon na kita hiyaon din. Uni magbilaw na sa ta. Unya, kung doon ay hayaon, magagwarta ta! Yes! Kung ano makakwarta matatara? Kaya kung doon ay hayaon, maghimong mata uguan ka na. Siya. Makaimot ang papasugal. Oh, kaya! Ay, pasugalan pa, mapasugal sa... Unya, kung dagatag lamisa, madyungan nga ito ibutang. Ang kalas, ana! Ang falta naghana! Idugay lang na itong hayat si Mariposa, ha? Okay, kaya. Si Mariposa. Ay! Tapang! Ipusil ka nipot among guwapo! Unsa? O gano'ng gipusil bisab kaniya, ha? Bayutak ka? Juan Manggod! Kanang hingon man ka nga nulay kaon dito sa loyo. O tumiadto ko. O niya, ang nagsika nga suga ang budiga man sa loyo. Miadto ko dito, kaya amin ako nulay kaon dito. Gipusil mo na ako dito sa mga gwapo. Ay ganit ka ba ako maigo? Dawi. Dili dito mahimong maglakaw-lakaw din ni. Dili di. Boss, among gwapo. Juan, ba't mataluha ko, busoy? Maluoy ka! Di na ko busa! Maunang natay! Lahat ka matagod! Nang magagkaon! Kining boss, among gwapo. Ay lamig iapil sa imong kasuko, ha? Ayaw lang. Maayo gani kay mikurog ang akong kamot, bayot. Mamwata ka, maigo, bayuta ka. Di na ko busa, boss. Di na ko magpaso-paso sa loyo. Maayo kay niya among tanan din eh.
Kinahanglan mamati mo sa akong isulti. Unsa man na, boss? Kinahanglang inyo ning ibutang sa inyong hunahuna, ha? Nga dili mahimo nga magpasupaso mo sa luyo. Kasabot mo! Unsa man naa sa luyo, boss? Ay, kuti-uni ang iyong armas, boss! Nato na, nganong mutingog pa man gyud. Mo na ni resulta ng tabian kaayo, ha? Ay kabalag ka, boss. Among isaad nga, di mi mo ana sa luyo. Di gyud. Kana! Kana ba? Ang inyong mahimong pasupasuhan, maulang yun ang inyong kwarto, ang kusina, ang sala, ug ang gawas paingon sa gate. Ug dili yun ang luyo. Kasabot? Oo. Kasabot man ko. Kami di ay kasabot nami. Ayaw na lang mugsupa, aron di mo makatilaw. Daoy. Kanong yung magsapo ka na ako ba-balik, guys? Aron di nagkapatakan sulti. Mahuta na naman ang tako. Gahi, asa di mo ko, tara. Ay, lagi tingo. Kaya galing makapisos mi kapil. Ato lang yun ang timanan. Nga di ta mahimong mo paso-paso sa luyo. Ha? Di ta mahimong mo paso-paso dito. Sa luyo, nakasabot mo. Pero, ano ka, no? Sige na, Michelle ba? Kaon na. Waming bay. Bayot di ay. Hoy, Michelle, gipula na taon ko na imong kanta, oy. Kaon na. Way lami. O sige, lami. Way lami ng imong sudan nga adobong baboy man, ha? Patyon ko ni mo, ma. Unsa? O ganong nagtuo ka man nga patyon ta ka, ha, Michelle? Bad mama man ka. Oh. Sorry na lang, God, kung napasakitan ta ka sa una. Unsaon nga gahi masab ka og mao nga ako gyud kang mapasakitan. Uli na tato na. Na, kanay di na gyud mahimo, Michelle. Kay piniriso na ta dinhi. Og dili na ta mahimong mugawas. Ano man? Mao lang. Di ta mahimong mugawas kung di nimo isulti ni Rocky kung hain ang mapa. Di man kuha ang baka. Ha? Ay dili baka day. Oy, mapa. Baka. Baka kun ka. Naunsa naman yung taon ka, Michelle. Uy. Ay, baka ko naman hinoon ka pait. Ay, tago ko. Ay, Michelle! Michelle! Ano yung bata? Unsa ka, Michelle? Nganong mahadlok magid ka nako, ha? Dong, pasagda na lang nato na siya dong, oy. Unsaong nalibog naman yun na. Musamot na siya kalibog dang, kung dili na siya mukaon. Unya, ipaunsa pa man na nimo nga, di man yun na mukaon. Uli ko amo, noy, be. Unsa? Noy. Noy ka. O, nganong muuli man ka sa inyo, ha, Michelle? Nita ko baka. Unsa may pangitaon nimo? Nita ko baka. Nang. Tuna ba mo'y baka sa inyo? Wa man dong. Unya, nganong naghisgot man na og baka si Michelle? Dili tingay baka dong, basig mapa. Unsa? Mo tingali ng buot niyang ipasabot. Basig tuan niya sa amo gitaguan ang mapa. Sabi yung kahin na asa kayo. Pero di mo masugot si Boss Roque, ha? Tunay mo tunog niya. Klaro na lang kayo. Nga doon na sige taguan diyan na pila.
Hello. Oh. Misuot ko ha. Oy! Unsa may sugo ni mo na ako, Ma'am Bertie? Kanong misuod man ka? Ngilaay lang ko sa kong kwarto, eh. Di man sagod ko makatog, mao nga. Kaya nagmata pa man sabdi ay ka. Og sulti-sulti lang una ta. Muraglain man nga magsulti ta din sa kwarto, Ma'am Bertie. Anong lain man? Madlo ka na ko, Mikay? Ang kuan, gamay. Mahado ko ni mo gamay. Ano ko mahadlok man ka? Adili man ko mamahit. Kuan, basin masuko na yung magwang ni aga sa among kwarto. O ay magbuot na ko kung asa ko musod ining bayan, Mikay. Oh, doon sa siya. Kamubo ba sa short? Kita mang igot-igot. Anong mitanaong ka na ko? Di ka panunguto na imong gisulon, Miss Bertie. Bubo ka imong blouse. Unya ang imong short sab. Bubo sab. Mikay. Ikapa ko no akong paa. Unsa? Sa miaging yugto ng sugilanon nato na sayran, nakurat sila si Miko sa buto nga ilang nabati ug sa kalit nga pagsuod ni Maripusa kay gipusil kuno siya ni Bus among gwapo. Unya misud si Rocky aron bauran sila nga dili magpasupaso sa luyo. Botang kini nga gikahibong ni Miko. Ug samtang naghunahuna siya niini sa sud sa kwarto, misud og kalit si Virgie nga mubo kaayo og shorts. Karon manghigala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Ipadayon pa Musa. Di ka panunguto na imong gisulon, Miss Bertie. Bubo ka imong blouse. Unya ang imong short sab. Bubo sab. Mikay. Ikapa ko no akong paa. Unsa? Uy, Ginoo ko. Unsa may nakaon ni mo, Miss Bertie, nga imo man na ipahikap na yung paa. Unsa man, magpahilot ka? Oo, mauna. Iluta ko, be. Ato rin karuhon, ha? Ka lang hikap o hilot, lahi-lahi man nagmeaning. Ririsab kung hikapo ni mo akong paa. Ay, kagang! Ay, alam ka, Ma'am Bertie, ay. Magabaano niya ako. O ganong gabaan man ka, ha? Madili ka magugot-iguwa nga imong hikapon. Nanawad ako doon. Gusto pa na kong paa, oh. Ay, di lang yung kumahikap, Miss. Oy! Sige. Hiluta na lang ko. Aron, dili kalainan. Oo niya, nakay lana diha. O dili ba gas nga ginamit? Saan man ni mong gas nga ginamit? Mao man gamit ang hapla sa kong lula sa gamay pa ko. Gas nga ginamit man gikan sa lamparilya. Unsa? Uy, madaot mo sa bakong panit, ana. Uy, Mikay. Ay, ay na lang pahilot pa mo, ay. Hikap na lang sa kong paa. Unya, atong tanawon kun maunsa ka. Ha? Life is like a joke I didn't.
Ano ba sige tabi di ataro eh? Te, ganahan magud kong manabi. Unsay atong gikaon din eh. Sis! Lahi ra gyud ning dato ang atong amos ha. Unya, dili tehik. Kay tanawag kasi na oh. Pirming puno sa pagkaon. Ako'y balita! Unsa na sad na? Di ko magsaba. Ay! Kung di ka magsabaan ang imong daang balita, Mariposa. Di na balita. Sulti na lang Mariposa kung unsa nang dani mong balita aron na update ka balabay dili kutsilyo. Labayan ta niya ka. Uy, mga brutal na lagi mo karon. Ay! Taas na kag masulti ha. Di na maayo. Pakapin ka lang, day. Extra! Kailangan mo ba orang imong gisulti ba yun? O saan balita? Di ko magsaba. Ate Alin! Sige, nandunggan ako yan. Sige pa, Ate Alin! Sige pa! Pero ako na nandunggan, te. Aron, masulti na niya ang balita. Mariposa, unsay balita? Ang babae misong sa bayot! Unsa? Hoy! Kitsang babae, oy! O, kitsang bayot! Si Miss Virgie misong sa inyong kwarto! Unsa? Ka, uy. Nagtanga, magod ka diha. Sige na, hilutan ako ba? Akong buko-buko ba? Hilutan na. Ha? Ang kukuan. Sige ha. Mutalikod na ko ha. Ay! Hala, may talikod na ko na. Ayaw na lang nag-ihusos imong blouse, Miss Virgie. Sige na, good. Sug din ako gilot ba? Wala lang ko'y haplas, good. Sige, oy. Ay! Kalami! Kalami! Ang imong kamot, good, nga mihilot na ko. Maayo man di ka mo hilot mi kay, oy. Gikan ka ron. Ikaw na sa mga kong masahista, ha? Unsa? Uli ko mo ba? Kuha ko baka. Naanasab. Nagyaw-yaw na sab siya anang baka, sir. Baka pa uli ko. Sigurado ka manang, ha? Nga wagid mo'y baka. Ay, wala gin taon dong, oy. Mapag yung tingali ng buot niyang ipasabutan ng baka. Uli ko ba? Michelle! Ayaw magduhuli ng putahan! Michelle! Hay! Dong Rocky, taon oy nga nang imo man ang gipusel si Michelle. Buto! Ayaw kabalaka na. Salba lang to. Wa na nako ig-as si Michelle. Tanawa, nabaton hino na sa despultahan, dong. Ano ba? Amo ko buto. Pusilon pagyod ka, Michelle. Kung mugawas ka ng pultahan. Nyaw, limang kubay. Pagpuyo! Doon na sa tingali gipusil. Mura magdunay ni Singgit. Or, ako ba ito hunahuna? Hinay naman sab. Di masad kay kusog. Awa na! Nanasay ipatay atong amo. Oy, patakag Baka magkasulti, ukab sa iyong ba, ha?
Si Mikay gano? Nagabati ka ba siya atong buto? Miss, magawas na ako ha. Magsusi ko atong murag buto. Ikaw, yun. Ayun na lang tugtag-tagod. Nag-practice lang na si Kuya Sluyo. Unsa nag-practice, miss? Nag-practice good o paputo. Pasag tinanagod na diha, Mikay. Pero mura magdunay babae nga misinggit. Una-una lang to nimo, Mikay. Sige na, hiluta ko. Sige, God. Ay, kana. Mikay? Paingon sa ubos ang paghilot, be. Ha? Midagan sa ubos ang sakit. Ay, kung siya ko din ang panungot, Mudagan din di paingon sa ubos? Oh, sige na. Lahusa sa ubos, Mikay. Miss. Ay, kana. Sige pa. Sa ubos pa. Alawi. Sige manang, pakan-ag yun na si Michelle. Oo, Dong. Mugawason ako. Pero, inigbalik na ako. Kinahanglang nakakaon na ha? Gawas ko! Ay! Michelle! Ayaw magawas! Balik na rin, Michelle! Ay! Usa ba ron? Murag doon ay kipusel. Kalit siya ni kinabuhi, oy! Ako na ning susihon, Miss Virgie. Unsa man kay mahitabo karon nga nakagawas man si Michelle? Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati subong pa mga sumpay ning sugidlanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama.